ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, ikaupat karon nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw ug niining Domingoha gitawag ni sa atong simbahan og Good Shepherd Sunday. Ang Domingo sa maayong magbalantay aron pagpahinomdom nato nga si Kristo mao ang atong maayong magbalantay, dili daotang magbalantay. Unya karon sang adlaw atong giampo nga mukaylap unta ang bukasyon sa pagkapari o pagkarelihiyoso nga maoy atong mga maayong magbalantay sa simbahan. Iampo sad nato ang atong mga kaparian, mga madre o mga religious brothers. Karon sang adlaw sa atong katilingban gi saulog usab ang Mother's Day. So happy Mother's Day. Nya pasalamati sad ninyo ang nakapahimo ninyong mothers. Pasalamati ba? Daghan ra barong mga mothers nga way husband. Pero sige lang, pasalamati lang gyapon kay nahimo kang mothers, iapil na lang sa pasalamat ang pari. Ayo, makapahimo biasad ming mothers, inikasal di ay, inikasal. Anak. So mo na aton silang iampo ang mga mothers ug ugmang adlaw mausab ang atong national o local elections nga magpili ta og atong mga magbalantay dinhis Pilipinas. Ato sang iampo nga mahimo untang hapsay, husay, makiangayon, tinud-anay og malampuson ang eleksyon ugmang adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Dios, dad-a kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipay langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Ug sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo ug si Bernabe sa daghang mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudeo. Gimaymayan sila sa mga apostoles o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeo sa daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo og mangadto kami sa mga dili Hudeo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudeo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudeo, nalipay sila o gidahid nila ang mga mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon nahimong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil, batok kanila ug mipadayon sila sa Iconio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo.
Magduol kamo kaniya, uban sa masadya nga awit. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iyaha gayud kita. Kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo gayud, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ug ang iyang kamatinumanon hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kinutlo, gikan sa basahon sa ang gipadaya. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay, ug katawhan ug nagbarug sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti silag puti ug nagbitbit ug mga palwa. Gitubag ko siya, "Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala." Ug miingon siya kanako, "Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa, ana sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw ug gabii, ug siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila. Dili na sila gutomon ug uhawon, ni mag-antos pa sa kainit sa adlaw o sa binsan unsang kainit, kay ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono maoy magbantay ug magiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig, ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mata." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus maingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili nagayod sila mga matay. Og walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila ngari kanako labaw sa tanan og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pila ka buok atong maayong magbalantay. Pila ka buok? Usa o duha? Wa mo katubag no? Matod pa ni Kristo, walay makaagaw kanila gikan kanako. Nya ang amahan nga naghatag nila nga rinako labaw sa tanan, wa say makaagaw kanila gikan sa akong amahan. Di sa ato pa, duha nakabuok ang magbalantay. Duha. Pero gipunan man sad ni Kristo, ang akong amahan ug ako usara. Usara. So ang atong magbalantay duha og usa. Kaya ang atong Dios usara may atong Dios, unya kitang tanan iyang mga anak, iyang mga karnero. Usara ang Dios, tulo ka personas. Ako lang ning gipangutana ninyo kay usahay ra ba daghan kay tag-itudlo nga maayong magbalantay kuno labi na panahos eleksyon. Nakailag yun sa iyang mga, ato pa ni Kristo, ang maayong magbalantay, nakailag yun sa iyang mga karnero. Munang doon na gi-assign kada balay ko, no? Kay nailhan na. Hasta ang imong presinto nailhan, no? Tagaan na kadaan sa imong presinto. Unya, kung naay maayong magbalantay, dili pwede nga ang mga karnero mga dautan. Muna nga ningos Kristo, ako nga maayong magbalantay, nakaila ko sa tanan akong mga karnero. Pero doon na sa isumpay, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug mosunod kanako. Magunsa man og maayo ang magbalantay, pero ang karnero mga buangon. Kamoron, kumusta man mo? Maayo mong magbalantay o buangon? Diday. Maayo mo nga karnero o buangon? Kinsay mo angkon nga maayo kong karnero, taas ang kamot. Anay, upat. Kinsay mo ingon nga buangon ko nga pagkakarnero, taas ang kamot. Naasay lima. Kamong uban, unsa man day mo? Di man mo maayo, di man sa mo buangon. Niingon ang usa, peace. Ayan ang peace. Mga yawanon mo. Di man mo buangon, dilisan mo maayo, yawanon. Unsa man ang yawanon? Kanang ang kaugalingon, maoy sundon. Dipindi lang. Og maayo gani, makaayos akong kaugalingon, ang gisulti sa Ginoo, sunod. Dili nagay ko kauyon, lihay. Muna ang tubag anak kasagaran, dipindi sa hatag. So aritas una, ang maayong magbalantay nakaila sa tanan niyang karnero. Kinsa ron sa atong mga kandidato nasyonal o lokal nga nakailagyod sa tanang Filipinos maoy butari kay maayo nang magbalantay. Na?
Wa? Kaning gawali ron, magbalantay man ni dinhi sa San Vicente Ferrer Paris, Liloan. Nakaila ka ko sa tanan gidinhing nagpuyo. So di sa kumayong magbalantay. Imposible nang mahitabo sa tao. Pero posible nas Ginoo kay kaila man gid siya tanan. Kaila man gid siya sa tanan nga mga ngan kunos bituon. Kaila sa siya sa tanang naong sa isda. Iya ginang na-memorize tanan. Kaila siya na kay Ginoo man siya all knowing. Why matago niya. Pero kitang tao, di na kinahanglan nga mahimutang all-knowing. Kaya ang resulta na, mahimutang marites. Kana bang susi-susi ba? Susi-susi. Ay na lang. Ang unsa may maayo sa usa ka leader, kahibaw siya sa panginahanglan sa iyang mga karnero. Generic ba? Kinsa ron sa atong mga kandidato nga nahibaw nga traffic na kayo ang atong mga agianan. Kinsa ron atong mga magbalantay kunuhay nga nahibaw nga naglisod na kayo ang atong mga katawhan kay gamay ang sweldo, mahal ang pamaliton. Unya daghan ang mga nanginahanglan og trabaho, jutay ra ang opportunity sa pagtrabaho. Nay nahibaw ana. Kinsay nahibaw karon nga daghan kay tag mga squatters. Pero naa say atong mga uban nga mga Pilipinos nga dagko kay giyuta nga bisag ang tanang squatter papuyon sa iyang yuta kaya ra gyud. Pero wa gyud nakapuyo kay no trespassing, private property. Nay nahibaw ana nga leader. Kinsay nahibaw ron nga leader nga daghan kaayong siga nagmata sa atong mga kaigsuonan kay naa lang gyapon ang drugas, sige lang gyapong pamaligya ng syabok. Kinsa roy nahibaw nga atong mga leaders nga ang ato di ay mga batanon nabuang na kayo ang internet o kanang naang cellphone, apil na ang pari usahay. Sige na lang tanaw ang mga TikTok, ang mga porn diha, hasta ang mga sugal nga naa diha sa cellphone. Kinsa man ang nakahibaw ana mao nay atong butaran aron makatubag sa maong mga problema. Ha? Ilingi ana imong tupad. Ina nahibaw ka, nakusog kay rong porn. Pangtana ba? Hibaw ka? Mayingon sa na imong tupad, tanaw kay kuana usahay. Awa di mo kay baon na di ay. Wa? Mga buangon mo. Muna kamong mga inahan kay Mother's Day maron, kinahanglan mahimo sad mong maayong magbalantay. Bantayan ng inyong anak kung magsyagit-syagit, dadadayon ngadto sa gawas. Kay dili pa na relax dinhi sa sulod. Bitaw. Kinahanglan kay hibaw gid mo ana, ha? Og maay mo magbalantay. Dadadayon ngadto sa gawas. Usa lang kasyagit, ayaw na pasyagitag kaduha. Aron dili mo maimpierno. Awa gyud. Sige na, sipyat siguro ko atong paminaw. Sige. Kamong mga amahan, maayo ba mong magbalantay sa inyong pamilya? Ha? Bahala mo diha. Basta kinahanglan nakaila mo sa panginahanglan. Sa unang pagbasa, sila si San Pablo gisundan sa daghan kay mga tao kay nakahibaw kay sila og unsay gikinahanglan sa ilang kaigsuonan. Mo na mga tao magpunsisok nila. Wa sila manghatag og kwarta. Ay gahapon, di amon to'y among nagian porting taasas linya, porting motor, na kung ano maning porting maning huuta na ane. Siya klaro kay ni pader na padong dito ay pagtanaw na mo na naade ng hatag. Wa magdag kwarta si San Pablo o ang iyang mga kauban, ang ilang gida Kristo, Ginoo, natubag ang mga panginahanglan sa mga tao.
Dili baya kwarta gikinahanglan ros mga tao. Na ay usa ka estudyante gibuli sa iyang maestro, iyang professor, naghikom. Tungod lang kay lain-lain sila gipili nga butaranan. Na sikat na ron sa social media. Naasay inahan nga naghilak kay gibuli sa iyang anak tungod lang kay lain-lain sila gipili nga kandidato. Why Ginoo? Why Ginoo? O nang gianhi ko dinhi, daghang kay muduol nako, pader suportahin ni si kuan anak nako, di ko mo suporta anak. Wa ko'y gisuportahan. Ang ako lang isulti, dad-an ninyo ang Ginoo sa inyong pagbutar. Dad-a gyud ang Ginoo. Kay maunay mo tudlo nato kinsay butaran, sa kinsa may imong butaran pader nako, nag-agad pa kos Ginoo. Siya pa din, kadugay na nimong sigig misa, wap agi gisulti ang Ginoo, nako naana, sa kinsa man, nako pangutan ang Ginoo. Ngano ako may imong pangutanon? Pangutan ang Ginoo kay musulti ra na siya nimo. Amo nang wa jud koy gisultihan karon. Ano inyo makong tutukan? Gatoo mo musulti ko, pangutana mo sa Ginoo. Ayaw mo pangutana sa anang imong tupad. Kay lain sa nagbutaranan, lain sa nag-inspirasyon sa Ginoo. Kay butation guni. Unya ang mugawas nga mudaog sa eleksyon ugma, atong respetuhan kay maunay gisugo sa Ginoo. Dili nato awayon, dili ta mag-ingon nga nanikas, wala. Basta nagdata Ginoo sa pagbutar nato, tuhuan nato ang niresulta, mautoy kabubuton sa Ginoo. Nya ato nang suportahan kay mukuyog nato ang Ginoo nga maayong magbalantay. Unyang makapili tag daotang magbalantay, Father, mausabra na siya basta kitang tanan Dios nun sa atong pagsunod o pagtahod ni anang gipili sa atong eleksyon. Ana, di kay magsig-away, di magsigig, dili na mo respeto tungod lang kay wa mo daog. Ang napildi dili mo respetos ni daog. Ayaw niya ang ni daog sad magsigi sag kondinar aring mga nangapildi. Musahay putlan pas tubig. Why project nga mahitabo. Kanamong lugar dito bukid sa akong gipuy-an. Sus. Wa pagyud makarsadahi. Hangtod karon. Ambot ugon sa isa na mos Ginoo. Wa gyud katulo na na-approve nga karsadahan. Duol ra gyud kayo. 3 ra ka kilometro gikan sa eskina sa karsada. Madungog gud namo ang busina sa kanini ang sakyanan dito atong karsada. Pero wa gyud kaabot sa amo ang karsada. 3 ra ka kilometro. Ngano man? Uhay maayong magbalantay nga nakakita dito. Mao nang salamat ko sa Ginoo, napari ko, sige na kong dupa-dupa, ang akong kolekta, akong gitabang dito, akong gipaabli-ablihag jutay ang daan, aron makaagi ang habal-habal. Perti daghanang nangapamos. Kay niahat mag-drive og habal-habal, di nga dagma yun. Karon hinuon, anad na sila. Anad na sila ba? Igsakay nako dito habal-habal nako, may na di kay mo mudahangan hidong isa, may na kay padiroy nako wa mo matumba isa, hapitan nan dining area pa din natumbahan na ginanamo. Mag-abot ko kuno ang daan ug ang bag-ong pangos. Inana, nya wa gi nakakita ana dito. Pila na nakasakong simento akong napada dito kay magsimento karon bahaan ikaugma, mainas na sad, hatag na sag simento. May gani kay na ako'y dupa-dupa. Na karon nga tiguang dito, nga senior citizen mo kubra sa ilang kuan, hadlok man kay mo sakay motor, malipong man, ingnon lang sa mga driver sa balhabal, piyong lang diha manang, nya sandig sa kong abaga, nya magkatakanta din ang driver sa balhabal ba. Katakanta siya nya mura mo takil. Uy usa man didong sala, wa ra man oy. Pero lawang ko kay ngutong sapa ko. Ko kani madugay ni mga matay magini mga tiguanga dinhi ba. Pero mo na ato lang na agwantahon kay nga naman wa man nablihig dakong dan.
May padinis inyo kay nindot kayong nada, no? Sana all. So ya bitaw kay ko dinhi, dagko kay nga to mga daan, simentado pa nya, mingaw kay ba dito no sa amo nga nay daghang tao agian, wa noy kalsada. Balhabal ra gid dito. Muna ako lang ning gisgutan kay daghan kayong panginahanglan sa atong mga kaigsuonan nga wa matubag tungod kay dili maayo ang atong magbalantay. Nganong di man maayo? Kay dili konektado sa atong magbubuhat, sa atong tinuod nga maayong magbalantay. Sa ikaduhang pagbasa, nakita dito sa langit ang di maihap nga mga tao nga nagsunod sa maayong magbalantay. Wala na sila'y kasakit, pulos na lang kalipay. Mao na gidto ang tinuod nga niingon ta sa atong tubag sa Salmo, kita Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Tuan na dito sa langit, pero pwede na nato sugdan dinhi. Muna, kamong tanan nga namalit og slots, mga maayo mong karnero, naminaw mo sa tingog sa inyong magbalantay og misunod. Di ba? Muna, nanataroy halin nga 3,975 slots. Pakpak. Naapay 50,025 slots nga palitonon. Paminaw in town mo, no? Paminaw. Aron mo maapil atong lungsod sa Dios nga wa nay kasakit, pulos na lang kalipay. Okay? Nindog na ta mga maayong karnero. Ang mga buangon panguli. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkong sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios maghatag sa kinabuhing way katapusan ug sa tanang mga bahandi alang sa iyang panon. Busa, malaumon kitang mudangop sa pag-ingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo diha sa kasadya ug madasigon silang mangulo sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatauran ngadto sa tanang suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawato nila ang gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga kabadayan sa atong katilingban, nga magtahuray ug mag-alagaray sila sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga ang maayong magbalantay, magdala kanila ngadto sa buhing tubig, ug magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tungga ang among pangamuyo. pangamuyo. Makagagahom nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo isip imong mga karnero nga mapaubsano namong gituboy nganha kanimo ug pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang way hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi niining malipayong panahon sa pagdaig kanimo. Panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko.
Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob, gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Idi ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala,
kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita o maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon og ipahimutang diha sa sibsibanan nga way katapusan kaming mga karnero nga imong gitubos pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, atong pasalamatan ang tanan nga ni-serve nato karon dito sa gawas, dinhi sa sulod, diha sa ibabaw, tong choir, nga ato mga ministries, o ang tanan nga mga offerers nato karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Pablito o Mrs. Filipina Toong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Mga pahibalo, una, update sa atong mga slots nga nahalin sa Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction or DOPS alang sa atong mga church projects. Sa 54,000 slots nga atong gipamaligya nga tag 1,000 per slot, ang halin as of yesterday, May 7, sa ako nang ikaingon kaganiha, niabot na og 3,975 slots. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Naapay available nga 50,025 slots. Mas maayo unta kon ato ning paspasan og palit kay kon makaabot na nig mga 12,000 slots, makapatukod na tagsugod sa atong bag-ong Paris Convent diri sa Luyo, nga mo cost po na siya tingalig more or less 25,000 slots ang equivalent. So ato sang kuhaon ang dol-dols katunga kay napamantay mga yuta nga tagaanan, bayranan. So nararigi na sa atong pagpaminaw sa tingog sa magbalantay, pero basig di sa ni maayo ang magbalantay mo nang di mo maminaw. Ikaduha, naatay prayer vigil dinhi sa sulod sa atong simbahan ugmang adlaw gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabii alang sa atong pagampo sa malinawon, matinud-anon ug malampuson nga national ug local elections. Busa, wala tay misa ugma sa alas 12:15 sa udto. Niya, giawhag ang tanang mga church, mandated organization members, o ang tanang mga parokyano sa pag-apil ni ining atong mga pag-ampo dinhi sa simbahan. Mao kini ang schedule. Alas 7 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, 2,000 Hail Marys. Niya, 5 p.m. hangtod sa 6 p.m. ang atong praise and worship, panguluhan ni sa El Elyon Charismatic Community. Alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabii ang atong Santos nga misa. Ako tingali mo misa ani kun buhi pa ko. Unya alas 7 sa gabii hangtod sa alas 8 inighuman des misa ang atong Tezi prayer, panguluhan ni sa PYCC. Mga pag-ampo kini nga atong himuon alang sa kalapusan sa atong eleksyon. So anhilang mo dinhi sa bata, kung magbutar anhita dinhi, mo spend tag time to pray. Ikatulo, aduna taroy special collection nining misaha alang sa mga galastuhan sa atong mga sisimpel volunteers o sa atong prayer vigil. Labi na gyud mga pagkaon ani nila, atong gibana-bana nga moabot og mga 100,000 ang atong magasto. So palihog mo hatag sa inyong love offering karon nya mag-awit ta. Ato sang awitan kay para ba kuan ba? Dako-dako.
So salamat kay ninyo ha sa inyong pagsuporta para ni sa ato mga volunteers na atay mga 40 ka volunteers sa Sisimpel o way limit nga mo volunteer sa ato dinhing prayer vigil. Nya iampo nato ang kalampusan usab sa atong May Catechesis o Flores de Mayo nga nagpadayon karon dinhi sa atong parokya. Ang atong Children's Congress himuon sa May 27, 2022 ug ang Santa Cruzan pagahimuon sa May 28, 2022. Salamat sa makanunayon ninyong pagsuporta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection. Diyos nong panalipod gikan sa atong maayong magbalantay. Ang requirement lang o requirements kinahanglan tang maminaw ug mosunod sa tingog sa atong maayong magbalantay labi na gyud sa paghimo sa eleksyon ugma. Sunda gyud ang tingog ni Kristo, dili lang ang tingog sa kandidato. Okay? Game nindog na ta. Happy Mother's Day sa mga mothers, sa atong pakpakan na mga mothers. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.